Yun nilang reason kanang naay ni makita nilang dili maayo ba. Mo na imong rason. Kanang Diyos. Dili kanang mga Katoliko Kanang daghan mga badugon. Mga tao sa Katoliko. Kanang Diyos kay nag-ampok na tas mga larawan nga. Natubag na to. Ato lang ipahinumdum nila nga ang mga dautan nga sakop sa simbahan dili na mo himo na tong rason nga biya na to. Ang unang example na katong Judas lagi. Dautan na, dautan. Dili bot ipasabot nga kung membro ka atong 12 ka apostol, ingno nimo si Kristo biyaan na kuning grupo ha. Niyor kay nami Judas. Dili. Mauna po sa atong panahon ron. Kay pananglit og ako mahimo kong pares ni Lucifer ba nahimong yawa. Then moingon din ka bradyon ang mubiya ko aning simbahan na. Kay si Veritas nahimong Lucifer, nahimong yawa. No dili. Kay ang atong gisimba diri sa atong simbahan ang founder man si Jesus Christ. Ang rason nganong balaan ang simbahan Katoliko dili sa bisag kinsa nga tawo tungod kay naa si Kristo si ang Jesus founder. Sige bro, ikaw na extra. Okay. Amo na po to na human na gyud ang atong kuan. Nabuti kita sa katapusan sa ato ang kuan oras o mainiton kaya ang ato ang discussion karon. Salamat kay tanan og mga nagpartisipar. Hantod sa sunod higayon sama lang gyapon kuan taknaw samang istasyon diri ra gyapon sa kuan kini ang DXDR tatak RMN kini ang inyo ang kuan kini ang host karon nagistorya kaninyo nga sa Dios lang ang pagdaig o paghimaya. Tatak RMN. Goodbye Louis Mashal. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain away enzymes.